naluoy ang makaluluoy nga walay naluoy. Kalibog magkuha ni Balakan eh. Walay maluoy kung dili ka magpakiluoy kay bisan pagani ang mga nagpakiluoy wala gihapon kaluy ah. Mao kana mga palangga ang balak sa kaluoy kadugay nang nagpakiluoy walay naluoy ug mao na lang ang naluoy sa mga walay kaluoy. Kalibog nagikuha niya sa una ni Ron. Pagkapait di ay kung mahanaw ang kaluoy mas mudaghan pa ang makaluluoy kay bisan pagani ang mga naluoy nahimo naman nga makululuoy. Ana gyud nagkasapit-sapit na itong dilaan. Na ay naluoy bisan wala kaluy-an. Na ay gikaluy-an bisan wala magpakiluoy. Unsa naman eh. Unta atong kaluyon ang mga makaluluoy nga walay naluoy. Naunsa naman tani. Kung dili palang unta mahanaw ang kaluoy nga naa sa inyong kasing-kasing. Kay kanang giingon nga kaluoy sa tao nga mahimong makalulo. Mahimong makalulo. Ang tao nga dali maluoy, dali mahigugma. Og dili sad mga palangga ka maluoy kung wala kay gugma. Ana gugma rig hapoy padungan na to ani. Unsa naman istoryahan eh. Dugay na ko naluoy ug nahimong makaluluoy. Kay ang akong gikaluy-an wa gyud maluoy nako nga makaluluoy. Higita mahuman ani. Sige mga palangga, mauna ni Ron. Alas 12:17 na. Time pa ay naglibog ko mga palangga unsay akong isumpay. Time out sa mga palangga kaya piki man mga